Okay, mao na ni itsura pagkaugma sa pizza di City sa Disyembre 1921. Alas 7 ang takna sa buntag. Pagpauli na ako gikan sa pagbakwit sa akong igsuon dito sa highway. Dito may safety mi sa akong anak. Nabili na ko ang akong partner diri. O siya lang kay di mo bakwit. Kung sinati siya kakuyaw, matod pa niya. Kung nabungkag po lang akong balayo. Second floor, dua kandana man eh. Yan, bilhin na niya, ubos na lang. Akong mga silingan, no? Mga wala po ilang atop, no? Nang palid. Okay ni, nakita na ito mo niya akong atop ikan sa akong balay. Yan, okay niya, palibot na mo. Ano niya, tabulandag na kayo. Dito sa unang mula ngit-ngit kay daghaglubi karon hayag na makita ng silingan sa unahan. Mo ni nahitabo sa bagyong ulit. O mga mo lang nalilima yung pangitabo kay wala mi pibaw wala gyud mi pibaw maunay may tabo na pabakwiton mi kay signal number 4 na ang mga bagyo. Kung dili na mi basa-basa sa Facebook nga mao na di ay kung matod pa sa usa sa among silingan nga gitawagan niya ang usa ka opisyal diri sa barangay nitubag nga nagsesyon pa sila alas 5 na. Kung kami wala gyud nagpahibaw na mo nga opisyal o bisan lang magmigapon pahibaw na mo nga mauna pabakwiton. Ug asa may ubakwit o asa mi lapita ibutang nila wala mao na kung pangutana wala day instruction o pahibaw ikan sa lungsod nga mauna pabakwiton ang mga lumulupyo sa kada barangay aron masipti katong mga balay nga nasa daghang kahoy ingon man sa mga balay nga gagmay pala ning akuha light materials wag yun taon dili ni ako unsa butang-butang bisan pag na among inyo may isolbihon dili og ipahibaw pa wala gyud may ipahibaw gawa sa among pagbasa-basa sa Facebook. Okay, mga guwaps mo ni ang pangitabo sa mga mo ni ako ang itsura sa akong gamay nga balay wala na atop wala na ibabaw ay naman ni sibing sa danas man ay amo dito may higda sa taas wala na may anak kay ang ulan mosulod naman wala may atop ang second floor may gadag atop ani. Okay, gamay ra ni pero mo ni mong pinuyanan nagubag yung tanan. Tuta sa unahan itong tanawon sa po itsura ang ubang nakabalayan o ingon man sa kalsada kadalanan o ngadto sa laing barangay. Diri sa highway ato ni Soroyon humanini ato sa laing barangay makita po ninyo kung gustong tanaw panghitabo mo sa bagyong ulit diri sa mga lugar. Okay. Lubi. Diri downtown. Anak dia.
apang Lunano ni. Ya tu mau dia. Bayad. Lunanon. Ah, Bali para safety para mga yamon. Ari mo dong ba. Sa kamot taga Lunanon. Ayaw mo dong sa barangay Puno Norte. Ah. Mo ni pang house dili. oh, sige, salamat.